karon ato ning tapikon tungod kay daghang debate ang nahitabo ini about sa tithes and offering kay doon na po yung mga anti-tither na mga preacher na gaupos po sila sa tithes kung kaning gitawag ng kapulo. Mga preacher sila nga gaupos na bang dili sila buyon tungod kay sa karaan ako ng tugon balaod kay sa panahon ni Jesus is wala na. Pero atong pasultiyon ng Biblia kung tinuod ba nga sa karang tugon o balaod, tinuod ba nga balaod yun o sa panahon ni Jesus tinuod ba nga wala. Kung hantod sa atong panahon karon para nga masabta natin ni. So ang tithes and tithes lahi siya sa offering. Ang tithes lahi siya sa offering. Kay ang tithes 1/10 sa imuhang income. Kanang pulong 1/10 sa this is paghihap ka og abot sa pulo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 munong kadiya kani ikapulo mo na siya ay 1/10 sa to pa sa 100 sabot mo tani no this 1,000 is 100 okay so 1/10 na siya muna siya ay nabatasan sa panahon nilang Moises na kung doon na sila mga abot sa uma inanaon nila na sila ay gitawag og systematic na paghatag sa ilang ikapulo. Dili pwede nga palabuan o dili pwede nga kuhaan palabuan di sa example sa JIS sistema gyud lang gisulod sa una dili pwede nga magkapulo ka nagdos or magkapulo ka nag 50 tabos. Kinahanglang sistema gyud systematic gyud ang paghatag nga untok gyud untok walay labis walang kulang piso gyud na. So sa 100 GC dili pwede 9 di po pwede 11 untok ang uban kapulo ko pastor ya 100 20 ang ihatag dili siya systematic 1/10 na siya. So sakto pa ang 90% no 10% ra ang ipangayo. So ang mabinta ato pag gusto ta kung sa itong gasto na mabinta ang tithes dahil sa offering kay ang tithes iuli nimo kay dili man atuwa sa Ginoo man katong Leviticus 27:30 ang atong isgutan sa yang Domingo ang tanang ikapulo iya sa Ginoo balaan kini alang kaniya. So kay iya man na gipatabak ra ato karang pulo patabak ipakungtan ra na nimo nako dayon ang buhaton nimo na is iuli. So bot pasabot kung mag-tithes ka wala ka nakahatag sabta naman kay ang tithes uli mura naman ka nangulang kong cellphone kapastor Omar na cellphone dahil inuhang ikuptan ako ni uli ko pastor kaya ako man ang hatag din ka mo kuha sa 90% munang sa Malakias 3 Jis halad o ikapulo kay kinahanglang 10% balik sa Ginoo unya kanang 90% kuhaan na nimo hindi nimo ug pila imong kuhaan ng 90% kay cheerful giver may basihan sa Ginoo o kalipay nimo nga piso ra nung ihatag hindi wala problema kay mo man ang imong heart imong kasing-kasing unsa man ang matag pugag utsinta ya balik mo musdukan yung pag-adto dito sulanan bagulgul pug kapag-uli sila na ato apan kung ihatag nimo ng utsinta nga malipayon naana nagdepende na sa atong heart ang pag-offer dako o gamay kabantay ba atong biyuda na nakita ni Jesus nga duha ka denaryo ya atong mga dato kauban og hatag di unsa may gatag sa mga dato subla surplus no mga sinsilyo mga gabok mga pilo ba
Pero ang sa byuda, dito siya dato. Pero ang gingon ni Jesus, ang byuda may pinakadakong na hatag. Ano man itong pinakadako? Nga duha ra mga bumnaryo. Tinasing-kasing. Maura po yun to ang iyang kwartang subla. Maura po ito yung panginabuhian. Duha ka dinaryo. Ya, ang mga dato. Nag-income na 100,000. O 10,000. 10,000. Nag-income na sila na. Hatag doon sila o 1,000 ba? Or 500. Ya, kay mga kuan malaman to ug sa kuan pa na mga dasa ug sa tubo pa ba mga dasa ra ang ilang gihatag dako to ng 500 kung sa duha ka dinaryo apan karin mo ikaymutan sa Ginoo kay tanan yang panginabuhian yang gitrego sa Ginoo sabot surrender tayo ning duda sa Ginoo. So balik ta sa ikapulo, daghang debate ini nga pastor diha sa bagong tugon wa na mabasa nimo nga word nga ikapulo or tithes, di na daw ta makabasa sa bagong tugon. Okay, pareho ra na mo yung na kanang maka-impirno din ada sa Biblia pastor nang kung manabako ka ma-impirno diba na mga nagpulong anunti na to wa man sa Biblia nang kung mainom kag tanluay naabay verse na pastor nga ma-impirno ka di wala gyud kay gibutan mag tanduay o manabako maka-impirno wa di ka kabasa apa nakabasa ka nga likayan ang mga daang gawi nakabasa ka nga ang mga kahilayan di ba yo nakabasa ka nga atong lawas templo apan wa kay nabasa nga ang pagpanawako o kanang paghubog maka-impirno ngano man ka ang Biblia sa labton dili lagi dictionary o dictionary ang Biblia. So karon ato ni pasultiyon ako sa Biblia assign ay. Si Day Tim nung Rode, si Day Dana, si Day Maxi, Dongking, Day Mimi, si Day Kate, Dong Ronel, si Day Edith, Day Joanna Marie, si Ate Nar, si Day Mia, Dong Gaboy, Bugdande, Day Rina, Day Tintin, Sir Pedro, Day Risa, si Day Gwen, Lugin dyan, takto bigay tayo. Kulay labis, iwan ko lang. Day Kim, kasama ko rin tayo, wala, kumpana niya. 1 Kapitulo 21 versikulo 25. Oh. Daghan pa kaayong mga butang magbuhat ni Jesus. Kung sulat pa ang tanan, magsuo ang antigo o kalibutan, dili kayong kaigo makapitlan sa mga sulat. Okay. Wala igong kasudlan. Okay? Ibuhat ang tanang gipangbuhat ni Jesus o mga gipangtudlo o gisulat pa daw matud pa aning bersikulo walay igong kasudlan. Nga, unsa man? Kalibutan. Sa ito pa, kung isulat dahil ang tanan nga gibuhat ni Jesus, piit. Ikaw kang mapiit. Ano mga piit Puno og libro. Di iniglihok mo libro. Inig atras libro. Saan na Hindi naman takalihok ini puro libro. Kay walay igong kasudlan kung isulat. Munang ang uban nangita gyud wa lang ina nasulat da pastor. Nga sala nang kuan. Para ba ko gubog wala ikaw magkausa na nga maka-impirno. Pero nakabasa ka ini bersikulo ka nga kung isulat pa tanan wa gyud igong kasudlan. No? So ang ikapulo, di mo mabasahan. Wa gyud nakasulat da sa bagong tugon, naas gara ang tugon. Pero atong step by step ni asa gyud ni nagsugod ug asa pud mo tapos. Okay? Sugdo na to. Ini Matthew chapter 2 verse 8. Ako ang salapi o ang bulawan. Ako ang salapi o ang bulawan. Okay, Hagiyo 2:8. Ang Dios giangkon niya ako anang tanang salapi o bulawan. Tanan nga naay kalibutan
iyaha sa Ginoo. Siya gahimo sa tao, sa dagat, sa mga tanom, sa yuta, sa hangin, imong giginhawa, sa tubig nga imong giinom. Tanan nga imong kadalingi o bisag asa ka mulihok. Hasta ikaw, ang Dios mo'y gahimo. So muna niyon siya, ako ang tag-iya sa bulawan o sa salapi. So karon guys, siya man day tag-iya, kita unsa ra day ta? Ini musulti ni ubun sa ta. Ug kinahang 1 Corinthians 4 verse 2. Ug kinahanglan nga ang usa ka tinugyanan kasaligan sa iyang agalon. Sa gani day ta? Pinagyanan ra. Tinugyanan. Oh? Or? Dagan kayo, piniyalan. O piniyalan. O saop. O sa mabuha pa. Piniyalan, tinugyanan, shareholder, o saop. Muna yung gingon, anik. Kinahanglan nga ang kinugyanan, kasaligan, sa iyang amo. Amo. Iba ang Biblia nangingon kung kasaligan kas gamay butang, saligan ko kas dagko. Yung sa may connection ana si Kapulo. Oh, o kasaligan day kas Jess. Di ba saligan ko ka 100? Nga usang ko Jess. Isa ang uban na mo kristuhanon gamay ra na maula mo gumhatod ng piso. So di ka kasaligas piso. Sa Jess ay Kapulo is piso. Ang uban gamay sit na gamay ra kay na ako ni ulit. Di ka magani kasaligan anang gamay ra kay samot nagpadakan is Ginoo. Muna kung kasaligan kas gamay, saligan kas Ginoo sa dagko. Sa 20 pila may Kapulo. Dos. Saligan paghapon okay. Gamay pa man. 30. 3. Sayo na kayo pagbukas Kapulo. Sa 30, 3. Sa 40, 4. 50, 5. Buto sa buto. Haan na dahil 0 pastor. Tapos kalibo ko ang 0. O Diyos sa gatos. 10,000 ko ang 0. Kalibo. Haan na dahil 0. Kailangan na ang pagkuha sa Kapulo. No? So, hinumdumi igsoon nga shareholder ata or saop karon adto magsulti tas umakay kaning paagi si Kapulo susamag formula sa mga nahimong saop kaagi mo tag panaop or nabay pamilya dili kaagi panaop. Imin, imin. Di ba sa saop dong kuan kanang naakay bahin nga nagpugas dapoy bahin tong tagyasuta. Tersia. So sa tulo sa duhay mo ha ang tagya usa napoy gitawag og inupat tulo imuha sa tagya usa mao nga sagad sa nagsaop mahatag magay nimo ning tulo iba sa mga manaok kaya kay mahatag nato ang usa kay tulo ra imong bahin kanatong tirsya mahatag nimo nga mo imuha duha ra iduble ra. Pero sa Ginoo igsoon, siyam ka buok. Usa ra yaha. Di ba ako kay pabor na nato? Sayangan pa ta. Nato gani ang ikaw pa o inupat o gani tersya duha ra ka buok yang gidawat. Kaya kay mahatag sa tao pag yun. Tao pag unang hatag na nato. Kani Ginoo. Isa sa mga pastor makilimos na yung Ginoo. Ang atong Ginoo wala nagkinahanglan sa kwarta. Nung na nagkinahanglan lang sa kwarta. Na siya may tagya, ako ang salapi ug bulawan. Wa siya nagkinahanglan sa atong kwarta, apan nagkinahanglan siya sa ato ang faithfulness. Ang faithfulness ani mo gisukod sa Ginoo sa ato. Faithfulness. Faithful bagyo ka niya. Nagitagaan magag 100, faithful bagyo ka nang Jess. Nga 90 man imuha.
Dako gyud nang imuha. Yan ang Ginoo. Nobinta na kaya kailan mo ng nobinta. Pila na may mapalit mo wala. Kana magaling jis. Jis ragani akong gipangayo anang imong 100. Di ba? So, kung sa sao maghatag ta nga tersya gani o inupat nganong sa Dios dili na to ma-practice ini. Padili pa nato mo masabtan. Kayo kay wa pa man nato na discuss tanan. So atong discussion tanan para ma-summarize atong una-una nganong dinani ay. So gitawag ta og tinubyanan. So karon adto tas mga tao kay niyon sila pastor kanay kapulo balaod ng Moises. Balaod ng Moises. So ang pangutana asa may una ni Moises ug ni Abraham? Una gyud si Abraham. Now ato ni panon. Isa Abraham. Isa anak ni Abraham? Isa. Sunuro na to ni para magkayon nga balaod bagi. Sunod Jacob ug si Esau. Sunod anak atong 12 na katribo. Ya kani si Jose naabot sa Egypt. Pagkahimo gobernador ni Jose sa Egypt, kaning 12 ka tribus Kanaan gi dala ko dito sa Egypt. Katong wala ni Reverend nga si Pero nangutana ni Jacob nga pila na gani imong edad? Ningon si Jacob nga 130. Dili ko sama sa among mga katigulangan. 130 o pait o makasubo kayo akong kinabuhi. So ang Pero 130 ang edad ni Jacob nga naabot siya og ito. Ang Biblia ngayon nga 430 years sila na as Egypt na captive o kanabang na ulipod. 430 years. Igsoon sunod aning 430 years. Dito na si Moses na tao sa Egypt. Diba si Moises magitagalan sa balaod? Diba? Si Moises magitagalan sa balaod. Dili si Abraham ang gitagalan sa balaod. Dili si Isaac. Dili si Jacob. Dili si Jose. Si Moises. Sa ito pa, 30 pa kalayo ang distansya. Gisaynan ka dres Abraham. Paingon ni Moises, layo kayo ang distance, ang lifespan nila sa ilang Panginoon. Layo kayo. Namatay lang ni sa Abraham, si Isaac, si Jacob. Usa pa ni tungha si Moises. So, atong tanawon kung tinuod ba nga balaod ba yun? Or naapabailain nga nag-practice ang ikapulo gawa sa balaod? Hindi, walang pagtiyo ni. Genesis chapter 14 verse 20. Dalaygon ang labing halangdong Dios nga naghatag kaninyo kadaugan batok sa imong kaaway. Ug gihatagan siya ni Abraham sa ikapulo nga bahin sa tanan nga iyang nailo. Kisa may hatag ang ikapulo ison? Si Abraham. Yan ang inubasa no? Si Abraham ang gihatag og ikapulo. Kisa may gitagaan. Si Melchizedek. Pahalag sa ng spelling basta Melchizedek mabasa na. Si Melchizedek ang gitagaan. Si Melchizedek pare og hari. Duha ang iyang papel. Pare og hari sa salim. So karon si Abraham bag-ong nakadaog. Sige na nga loto. Dili. Bago siyang nakadaog o gubat. Isa'y ang putra ni si Kador Lamukoy. Kung lamay ko niya, basa Kador Lamukoy. Daghan siyang nasakmit ng mga panalangin. Baka, mga hayupan nasakmit. Karon, itagbo siyang Melchizedek. Dahil pagtagbo niya, niyon dahil sa Abraham, imuha ni ako ning ikapulo nimo. Yang pangutana, na-appeal ba ito sa balaod ni Moises? Wala. Sa ito pa, kung imo sabto na igsuon,
wala pa gani balaod niya yung Moises, ga-practice na ikapulo si Abraham. Wa pa'y balaod ha? Ga-practice na ikapulo si Abraham na wa pa'y balaod. Asa man niya gihatag ang ikapulo at ipabasa na diri. Si Melchizedek dili kaliwat ni Levi. Apan mikubra siya ikapulo gikan ni Abraham. Ug gipananginan niya si Abraham nga nakadawat sa bangsa sa Dios. Walay duha-duha nga ang naghatag sa panalangin mas labaw kaysa gipananginan. Gidrekta niya ditong Melchizedek ang ikapulo. Direkta. Ang paghatag sa ikapulo ni Abraham, direkta dito ni Melchizedek. Wala sa templo na si Melchizedek. Sugat ra das dalan. Sa imuan ni ikapulo ni. So direkta ang ilang ikapulo sa time ni Abraham. Matod pa, ang gahatag mas labaw pa kaysa ipanalanginan. So kinsa may ipanalanginan aton lang duha? Yung na siya, ang gahatag mas labaw pa sa gipanalanginan. So ako kung tanang, kinsa may gipanalanginan ato? Si Melchizedek. Kinsa may gahatag? Si Abraham. Nga ang gingon, sa ingon sa Ginoo, o diha sa mga bersikulo, ang gahatag sa ato pa si Abraham mas labaw pa sa gipanalanginan nga si Melchizedek. Usama at usama na pagsabot nato karon. Kamo gyud na ang panalanginan una. Ang nasa templo naghulat ra na ang mga Levita dito sa templo katong discuss sa miaging Domingo na naghulat ra tong 11 ka tribo nga ang ilang uman ni abundansya na ani dahil muhatod sila. So si Abraham maoy labaw lagi panlanginan. Muna nga usahay mag-mindset ta, ikaw lagi pastor sigag kwali diya. Wala lagi kay panalangin nga pareho sa amuha. Mao gani nga wala pareho panalangin si pastor para sa inyo ha. Kay kamo man ang giuna. Kamo ang giuna og panalangin sa Dios. Usahay ma-mindset so bad. Kanang pastor dia agawali panalangin pero kana kamo man ang mga membro mo gipanalanginan. Siya wala man. Kay tinuod si Abraham mo'y labaw. Si Melchizedek mo'y kasunod. So muna ang paagi sa Dios sa ikapulo. Kamo giunahon. Sa diha ganing abudansyahon na mo. Hinumdumi si Melchizedek. Ha? Kinsa man si Melchizedek diha? Nausog naman. Bubo naman. Melchizedek. Dagko ang bagtak na. Si Melchizedek mao nang taas templo. Pari o hari. Okay, so karon si Abraham ra ba ang practice? Ato sa ipatiwas ni. Melchizedek yapo na. Si Melchizedek hari sa Salem o pari sa labing halangdong Diyos. Sa pagbalik ni Abraham gikan sa gubat, diin napatay niya ang mga hari, isugat niya si Melchizedek ug ipanalanginan. Ihatagan siya ni Abraham sa ikapulo sa tanan nga naiya. Ang unang kahulugan sa ngalan ni Melchizedek mao ang hari sa katarong. Kung tungod kay hari man siya sa Salem, nagkahulugan usab ang iyang ngalan ug hari sa kalinaw. Walay nasulat bahin sa amahan o inahan ni Melchizedek kung bisan kinsa sa iyang mga katigulangan. Wala usay nasulat ang hitungod sa iyang pagkatao o pagkamatay. Sama siya sa anak sa Dios upay siya nato sa pangturan. Busa makita ninyo unsa siya kahalangdon. Bisan ang patriarka nga si Abraham ni hatag niya ang ikapulo sa tanan nga nasakit niya sa gubat. Karon ang balaod nagsugo nga ang mga kaliwat ni Levi nga mga pari mangubra o ikapulo gikan sa katawan sa Israel. Sa ato pa nangubra sila gikan sa ilang kaugalingong katawan nga kaliwat usab ni Abraham sama kanila. Okay. So diba? So nanas bagong itugon. Nana ang word ay pagkapulo, di lusot na. Yan sila, wala lagi na sa bagong tugon. O na. Nabas na to.
Karon atong explaining. Ngayon sila sa balaod na ng Moises, pastor. Kay ang balaod ni Moises, ang mga Levita kaparinti ra na nila sa mga 11 tribes. Ila ng banay, munang ila yung akataron. Nya karon dili man ta banay matud pa nila. Kita nga mga Pinoy, dili ta banay anang Israelita. Nya ngano mag-practice mo tag ikapulong nga dili man ta banay sa Israelita. Ang balaod katuramang banay magkuha ang mga Levita. Karon ang tubag mo ni si Melchizedek nabay na lista nga pamilya. Wala. Asabtan mo na to. Dili siya banay ni Levi. So wa siya apil sa walang ta siya apil sa ikapulo kay di man siya banay ni Levi. Apan niyon? Apan si Abraham ang patriarka gani naghatag sa ikapulo nga dili gani banay. Okay? So dili yung pabanayan. Nga dili ta kaliwat ni Levi, dili ta mag-practice. Si Abraham lagi nag-practice man lagi nga naghatag sa ikapulo ni Melchizedek nga dili man ni siya kaliwat ni Levi. Sa to pa, dili yung nga balaod ng Moises. Kay wa pa si Moises nag-practice na si Abraham. Wa pa si Moises. Ini. Musulti ni. Sa walay duha-duha, nasayod ka mo nga ang nag-alagad sa templo, nagkuha silang pagkaon gikan sa templo, ug kantong nag-alagad didto sa halaran, may bahin sa halad. Sa mga usab nga paagi ang Ginoo nagbuot nga kantong nagwali sa maayong balita, magkuha sa ilang panginabuhi gikan ini. Si Melchizedek kung sa dati pa niya, pare sa templo. O, nagbali po siya. O, di, tagaan ni Abraham, bisag kaliwat ni Levi. No? Kaya, dito siya magkuha. Gani, si Melchizedek, dili naman ang hatagan, ano man? Hari. Kung magisigot ka hari, daghan na kayong hatod ni mo anak dito. Katong imuhang tibuok barangay o lungsod, hatod na nimo dito. Gawas ni Abraham. Kaya wala mo sila ay, di ko to parenti lang Abraham siya. Kapan si Abraham ihatod? Sa iyang kapulo, ihatag sa iyang kapulo. So, inana po diri, muna yung katingala ison nga, i-discuss nato ni. Kaya connected sa ato ang katong pastor share. Nga no, na-discuss mo nato to. Kaya doon na siya connected sa atong types. Si Abraham diri ka practice. Isa man gani ang anak ni Abraham? Apo. Jacob. Karon atong tanawon si Jacob. Genesis 28:22. Ug kining bato nga akong giubok silbing dumanan nimong imong balay ihatag ko kanimo ang ikapulot sa tanang ihatag mo kanimo. Okay. Si Jacob, wala pa po si Moises, wala pa'y balaod, ga-practice po siya ikapulo. Kung siya atagan po di ka Lord, sa tanan akong maako o ikapulo. Kuhaan mo na akong ikapulo. Tanan na daw niyang maangkon. So, ang iyang apuhan o ang apo, pareho o karakter. Faithful sila igsuon. Munang wala dili tuyo sa Dios ang atong kwarta. Kay siya na rin tagyan, anak. Ipakutad na ni mong nako. Ang iyang tuyo, anak, faithful ba kita niya? Tanan ni mong nadawat, pareho ba ka ni Jacob ni Abraham? Faithful sila, nga bisan, dili, wala sa balaod. Itang faithful ba tayo na balaod? Pareho lang Moises. Bisan pa magay na balaod, dato magani Malakyas 3:8, ikasabahan nga ni 11 tribes, bisan na balaod. Pag kare, wak pa'y balaod. Faithful kayo sila. Pag ako sa balaod, hindi mo doon. Nga, mas dapat butuman sila kay balaod na. Okay. So, sunod at tutas pangutana nga ningon niya, Pastor. Bago na tarong tugon, we are under grace. Under na tas grasya. Yawa ta kabasa nga si Jesus nga minson og ikapulo. Sa ato pa, ang pangutana, si Jesus nga practice ba daw og ikapulo? Sayang na time. Okay, atong ba sulti uli. Matthew chapter 5 verses 17 to 19.
Ayaw ninyo una-unaan ang ianhi ako aron pagsalikoy sa balaod ni Moses ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako manhi aron pagsalikoy niini kundi aron pagtuman hinuon sa gusto kong lugar. Timani kini. Samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay nga pudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayod mahanaw hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamay bahin sa kasubuan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Okay, wala yung sa lingkway. Si Jesus. Kung sa inyo Jesus, ayaw din ko na una ngamihan niya ako rin pagsalikoy sa balaod ni Moises. Di ba pilas balaod ni Moises? Atong tanan kong balaod ba? Okay. Di ba bahasan? Ayaw nyo kasagdi ang mga libita nga nagpuyo sa inyong lungsod. Kaya wala man sila panurundon sa katapusan sa matag tulo ka tuig. Dadaan ninyo ang kapulo sa inyong abot ni Anang Wiga ug ibutang kini sa tibigyanan sa inyong lungsod. Aron adunay igong makaon ang mga libita, ang mga langyaw, ang mga ilog ug ang mga biyuda na nagpuyo niini. Kung buhaton ninyo kini, panlanginan kamo sa Ginoo nga inyong Dios ang tanan ninyong panigamit. Kung buhaton nyo kini panlanginan sa Diyos ang tanan nyo paningkamot, tanang kapugi. Anong dili nato tanang kinugihan ni Lampos? Isa-usaon ni mong ugma, ni mong ulo, idaros ni utak. Ni mong oras, ni Google, panwala. Kay napakyas sa ani. Napakyas sa ani ni Mandiri. Dili niya pakalimtan. Si Abraham wala nalimot ni Melchizedek. Si Jacob wala nalimot sa Ginoo. Diba? Si Jesus, siya. Ayaw di mo na nga niya ako ng pagsilikoy sa balaod. Apil siya sa balaod ni Moises. Apan bisag wa pay balaod, ga-practice na si Abraham. Samot na nga na balaod. Okay? So ngayon sila, si Jesus wa gyud na ga-practice. Kaya wa man niya gaminsun sa kapulo. Mo lagi si Jesus wala gaminsun ng kapulo. Pero ang gaminsun niya, ayaw huna ngamihan niya ako rin pagsalikway sa balaod ni Jesus. So wala siya gisalikway. Kaysa unang panahon igsoon, mabalaan ka, nga di ka mutuman sa balaod, batuon ka. Kanang mga balaod diha tanan sa Leviticus ug Exodus, once nga sa unang panahon masakpan ka, nga wa ka nagbuhat anak, automatic batuon ka. Tabangan kag bato. Tinaanak higpit alang balaod. Hindi basta-basta ang balaod, hindi na tumanon. Magtuman yun sila kay batuon sila. So, masabta nimo nga kini si Jesus, wala ka salikoy sa balaod. Nagatuman siya. Nga naman, kay adto tas ayahang ginikanan. Isayang ginikanan si Jose ug si Maria. Kini silang Jose si Maria, kahimutan sa Ginoo. Ato ipabasa ni Matthew chapter 1 verse 19. Si Jose nga iyang pamatulon tao nga matarang pilibuhat nga pakaulawan niya si Maria tubangan sa mga tao. Usa nagplano siya sa pagkulag kaniya sa hilo. Okay, si Jose, kung sa niya papel, righteous, matarong. Dili ka tawag matarong sa unang dili ka mutumas balaod. Masakpan ka na ikang dili mutumag balaod, dakutan kas tubangan sa Assemblies Israelite. Batuon ka kay tawagon pa lang dautan, wa ka mutumas balaod. So, kanang pagkapulungan nga righteous, pagkamataro, buto sabot, devoted ni si Jose nga papa ni Jesus sa tawanon sa balaod ni Moises. Mao gitawag sa righteous. Kani, si Maria. Luke chapter 1 verse 30. Niingon ang anghel kaniya, ayaw ka hadlok Maria kay gikahimutan ka sa Dios. Okay, ikahimutan. Silang tuhay gituon, puros devoted sa Jewish law. Ano man, dili ka matawag kahimutan kung sinupakon ka sa balaod. Bot pasabot, kini silang tulo, anak, amahan o ginahan, dili supak sa balaod ni Moises.
Karon adto ta ni Jesus. Ipanin-an si Jesus una bagyo siya sayo. Kabantay mo ipanin-an siya na bagyo sayo. Bigyan ato ibabasa ni. Dunay naningid niya. Lucas chapter 6:7. Ipila sa mga magtutulog sa balaod o mga parisiyo na niid ka Jesus o mananambal ba siya sa mga masakitong sa adlaw ipapahulay. Di mo nila kiniarong pagbalita o igo katarungan araw ikasumbong nila sa Jesus na nabuhat o kalangkasan. Di ba? Sa unang panahon ng Zona ay maniid ka kaikyas. Di ka mutuman sa balaod. Ay, panitad ka kabantay nga atong kuan nanapaw nga babae nagiguyod nila payo ni Jesus. Kaya daghan ting naningid ito. Katong nanapaw nga babae ba? Kidala ni Jesus. Ya, kato kung nagdala ni atong bayhana, utro kung nanapaw. Nga katong babae nanapaw to. Pag katong nadala, utro ba kung nanapaw. Kaysa diyang nagbuhat tong bayhana, galilianay man sila. At turto na, nagbuhanay sila. At ito dalo ni Jesus. Nanuling di ay. O, di ba? Utro po sila. Unang iya sa Jesus nga. Sa tungway sala, mamunang bato. So, ipanitan si Jesus kung para makakuha sila na sila katarungan na ikasumbong si Jesus. Karon, wag mag sila makita gyud nga sipyat. Kabantay nga atong si Jesus ni atubang ni Pilato. Di ba nang hinaw si Pilato? Yung si Pilato. Wa ko'y nakitang sayop. Ini tawhana. Inosente kayo ni tawhana. Wa ko'y nakitang sayop. Musa nang hinaw siya. Ano man to? Nagtuman man si Jesus upay makita. Apil ana ni kapulo kay balaod man. Kung ngayon nga si Pilato, wa ko'y nakitang sayop kung pasabot si Jesus. Apil tuman sa si kapulo. Wala nakasulat. Apa niyo siya? Wala siya ba ng pagsalikoy? Okay? Para yun ta. Karon, nanaging bumitik niya sa pangutana. Kani? Chapter 22 verse 15-22. Mga Parisiyo nagtitong umisabot sa pagtitigang Diyos pinaagi sa pagpangban. Kunya ipadala nila ng ang Diyos ang ipila sa ilang mga iyon ang tutuban sa mga sakop sa pundo ng Herodes. Ngayon sila nagtutulog na sa'yo ko ni hindi ka mamaka. Nagtulog ka sa matuod. Nagtungod ka kabubuton sa Diyos alang sa tao. Dili ka manumbanay sa di una-una sa mga tao kay hindi ka man magsapayan kung kinsa sila. Busa sultihin kami kung unsa ang imong pinakuna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad sa buwis ngadto sa emperador sa Roma o dili. Apan nasayod si Jesus sa ilahang daotang puyo. Busa maingon siya, mga tigpakarong inyo, ngano inyo man gayud, ngano inyo man yun kung sulayan. Ipakita ka na ko ang kwarta na ibayad sa buwis. Busa ipakita nila ang kwarta kung nangutanan siya kanina. Pagpinsa mang nawong o ngalan ang ani-adin sa emperador mitubag sila. Busa sa Jesus mingon kanila, kung mao ka na ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Sa pagkaduol nila niini igulong sila pag-ayo ug magbuya sila kaniya og nanglakaw. Okay. Tangawaran, biya arang walay panagin. Kay, wa may makita nga sayo. Ibray ka mo biya nga walay panagin. Kay, wa magay nakita sayo ni Jesus. Kung sa ilang tuyo dito, aron pagbitik o mga pangutana. Karon, ang ilang pagbitik mo ni, supak basta itong balaod, ang paghatag og buhi sa emperador, yung si Jesus, pakit iko og naong sa kwarta. O muna yung naong. Sa emperador. Pagtanaw. Muna yung naong sa emperador. Yung sila, kang kinsang naong dia ang nakakulit. Yung rapor ang mga tao sa emperador. Sa inyo ni Jesus. Ihatag nato sa emperador ang iya sa emperador. Ihatag sa Dios ang iya sa Dios. No?
Mora ng pulungan, isuot. Iya sa Dios ihatag. Ang iya sa emperador ihatag. Karon atong pasultihan ni ug unsay mga gipanag-iya sa Dios. Leviticus 27:30. Iya sa Ginoo ang kanang ikapulo gikan sa sa yuta, sa inani gikan sa uma o sa bunga sa mga kahoy. Balaan kini alang sa Ginoo. Okay? Supak ba si Jesus ikapulo? Kung sabto nimo, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Leviticus 27:30. Iya sa Dios ang tanang ikapulo, balaan kini. Tanang abot sa balaan kini alang kani. Tanang pulong balaan isuon, lisod kayo ng imuhang kanon. Kinsa may kakaon ng balaan? Sa langit termino ana sagrado. Ang ikapulo dinhi sagrado. Kay iyang las Ginoo. Gibalaan na niya. Alang na sa mga naa sa templo. Katong mga libita ug pari. Munay munay yang ipasunod sa mga libita ug pari. Munang balaan sagrado. Dili pwedeng kanon na 11 tribes. Ang kanon nila, kanang makahuman na sila hatag ini mo to ilang kanon tong nabilin. Apan kung apilo nila ni kaon, sa may tapuan kung apilo nila kaon ang balaan, pastiguhon sa Dios ang ilang kahintang. Dili man sila dapat anak mo kaon. So dili na dapat nimong gastuhon sa bisan unsa. Kay tagaan ng example. Palit kag cellphone. Kay sa 10,000 mo na dawat, sa kalibo man ang ikapulo. Lord, panalangin ni ako ang ikapulo, ako na ipalit og cellphone. Para mo pulis mong kimayaan, ako mo punin downloadan og Christian song, Bible, og wali. Di, praise God, bali ni mong dayag dito, praise God. Unya, usa ingon diha, sagrado. Dili siya pwede nga ikaw ang magamit. Ang 11 tribes ba'y nagamit sa ilay kapulo? Ipahatod yung templo. So, bisan pa Christian song na imong i-download, bisan pa og wali, Bible imong i-download, pero gikuha nimo na sa imong ikapulo. Makaulaw kayo. Makaulaw kayo nga nagamit kas dili imuha. Dili imuha imong gigamit. Sa Dios na. Ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Mo lagi na pastor nakulangan ay ang Ginoo. Wala lagi nakulangan ang Ginoo. Kay setag iya ana Haggio 8. Ikaw may nakulangan sa pagkamatinumanon. Ikaw ako. Ang faithfulness gusto ang Dios na mutungha nimo ako ang faithfulness. Muna gipangita niya. Kay muna nawala sagad dinhi sa 11 tribes ang faithfulness nila. Isukod sila o makahatag bagyo sa sagrado. No? Cellphone na to ha? Kanya balaan diya yung mga ginamit kami. Kami nagawi. Okay. So karon adto ta sa unsa man pabor na pastor. Sabta na nako nga nagpractice na sila Abraham apay balaod. Sabta na nako nga nag-practice po dahil dito sa balaod ni Moises. Ang ito si Jesus, sabta na ko nga yun dahil siya, ihatag sa Diyos, ang iya sa Diyos. So, ang ikapulo, iya sa Ginoo. So, pero unsa may ako ang pabor, anak pastor, kung ako na himuon. Mo ni, usulti ni. Ato ni mabasa. Galatians chapter 3 verse 8 to 12. Mangutana ako, matarong ba sa usa ka tawo ang pagtika sa Dios? Dili apan gitikasan ako ninyo. Sa unsang paagi, sa mga ikapulo o mga halad. Itunglo kamutanan kay ang tibuok na sa lumikas kanako. Kada ang tibuok kay kapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito. Sulayi ako makita ninyo nga ablihan ko ang mga pintana sa langit ug ibuko ko kaninyo sa madagayaon gayon ang mga panalangin. Dili ko tugutan ang mga mananak sa paglaglag sa inyong mga tanong aron ang inyong pakangasan nga bunga ug dagkag.
Unya ang mga tao sa tanang kanasuran mo ingon mabulahan kamo tungod kay ang inyong yuta mahimo man nga maayong dapit mapulutan. Okay. Kung sa'yo tawag sa tao gani nga dili mo hala ang uli. Kaya wag man ka nakahatag anak, giuli ka man. Kung dili mo mauli, kani pulungaw. Mani nini mo ng dako. Kasan. Lain termino kawatan. Kada kang Kristiyan nangawat. Maka nangawat sa imong silingan. Dili tawag ng kawatan. Diyos pa yun. Sagrado man na, balahan man, diyahan man na. Pero imong gigawi, o di? Ikaw ako, tikasan. Muna gikasabaan sa Malakyas ang mga Israelita. Gikasabaan, nga naman, nabatasan nila 11 tribes, nabatasan nila sa una, kunang ni Moises, nga muhatod dito sa templo. Taon sa manang pag-abot sa time ni Malakyas, mga Hakob naman, sadyang nagkadaghan-daghan ang ilang panalangin, bukat namang ihatod sa templo kung magkadaghan na. Ay, sa bukat naman po, Moises, isayo na kag sa gatos kabulig kasaging among naani. Ya pila may kapulo ana Moises, pulo kabulig ay kabukat. Paangay. Diba? May tato Moises o pulo ra kabulig among naani. Kay gaan ra kay pasano namo na us kabulig. Oy, nakaani man Moises ug usa gatos kabulig. Lisod na tayo ang pulo kabulig. Munay lingon sa isa ka pastor ba. Brad, what if palalanginan ka og 5,000? Mahatag ka pa nimo ang ikapulo sa Ginoo. Iyon po ang okay kay pastor. Hilaragoy tayo sa 5,000, 500. Kaya na ko na mahatag. Iyon ang pastor. What if Brad, pa-increasean sa Ginoo kay kasaligan makas 500 kay mong kapulo. Himo 10,000 sa Ginoo ang imong income sunod bulan. Isa, sila may kapulo 10,000. Kalibo, ay kagamay ra pastor. Kamay ra kalibo. Iyon ang pastor. What if tagaan ka sa Ginoo? 100,000. Kaya pa ba nimo ang 10,000? Kay kapulo 100,000 10,000 ba? Ay gamay ra kay na pastor. Napak ko 90,000, kanako pa nang 90,000. Ipatasan na pastor. Pastor. What if tagaan ka sa Ginoo 1 million? Kaya pa ba nimo maadto ang 100,000? Nahilay nagtubag ang tao. 100,000. Okay pastor. Ato ipausog ang simbahan. Padak-an na to ang simbahan. 100,000 kaya na ba pastor? Nga mausog ang simbahan? Okay na na. Pura-pura na Brad. Okay, hindi na pastor. Okay, Brad. Ang Diyos na himo sa 100,000 kaya yung patuturan o pautro ni mga templo. What if hatagan ka sa Ginoo o 100 million? Kaya pa ba nimo ihatag ang 10 million? Urat ang tao? Yung ang tao? Kanang pulungan, pastor, mulaglangin na kayo ng pulungan. Grabe, no? Pagkadako, ngayon natanglangin na kayo ng pulungan. Okay? Ang rason, anak, book up kayong danon. Ang 10 million. 10 million. Mura makapatukod ko ang grocery da. Pigiri. Kung sa pang mga negosyo, 10 million grabe. Mula lain na kayo ng pulungan, pastor. Di na nato na kanon. Money ang ingon sa Ginoo. Kung kasaligan ka sa gamay butang, saligan ka niya sa dagko tang. Iligan ni kasaligan na ng J's nimo piso. Sa pagsalig sa Dios nimo 1 million or 1,000 or 100,000. Maglisod siya salig. Kaya di man ato maato dito, ngayon man tang burag lain ro pulungan. Ko na maron. Diba? Kasalig soon. Tinumduman nga ang Dios lisod kayo kung mangaon tao kinikasan. No? Nanikas ta, balaan pag nagikaon,
Muna pag-abot sa atong lawas, kay ikaw na itong balaan, pag-abot sa atong lawas ni resulta na. Asa tapaning Lord? Doktor. Asa tapaning Lord sa pharmacy. Asa tapaning Lord sa mga herbal. Sa asa na kamadunggo-dunggo para maayo ang imong lawas. Lisod kayo magkaon tagpikas ang iyon sa panultihon. Sama ra kini sa nagkaon ka og balas ang baba. Balas imong ikaon. Makabaskog ba ng balas ang suot? Sa ito pa, dili makabaskog ang tinikasan na imong ikaon. Ug labaw pa, dili maayo nga imong tinikasan imong ipamalit para sa kimayaan sa Ginoo. Palit ka o dress sa mga babae, dress o sa laki pulo. Praise God. Grabe na. Praise God, nanangawat ko ni mo Lord. Okay? Kasabtan mga ito ng tikasan. Karon ang gingon sa Ginoo, dinhita mo pumusgot. Doon ay pabor di. Pabor o kastigo ang duhaan. Naali ni. Kung dili ato ihatag ang ato ang ikapulo, dili niya ablihan ang Windows o Heaven. Kung siya may kalamigitan ng Windows of Heaven, stop. Doon na yung mga pintana o tambuanan sa langit ang Sibisyana. Pintana, tambuanan. Yung siya may inig-abya na pastor, usang nga mong gawas. Mga atak ba ang 1 million, 100,000? Sa kalibo, mga atak ba? Dili. Kung saan niya pag-paaga sa iyong panalangin, through sa iya ulan. Abay mo, i-underestimate na ito ang ulan ng Ginoo. Nga mo ni gigamit niya sa pagpatubo sa atong mga tanong. Kabantay kayo mong tanong, usa ka hektarya, bisbisi na. Kahuman ba ka? Usa ka adlaw. Kaya ra pastor, kaya dagan kayo ng mga trabahante. Sige, tamni na mo usa ka hektarya. O yan, dili paulanan sa Ginoo og 3 ka bulan. Tamni, pero dili paulanan sa Ginoo 3 ka bulan. Tama kay mani? Or bisag paulanan nila diya 3 ka bulan, ulanan. Or tagdo niya ulan. What if ihang paulanan og mga sapat? Mo man gyud sa unsig-usig? Di ba? So maablihan ning Windows of Heaven igsuon dili na ka mag kay halos tanan nato gisuot o gikaon gikan sa tanong. Sinina gikan ra mo bilis tanong. Mga baka, karabaw, gikan ang ilang gikaon gikas tanong. Naka-income ka gibaligya nimong baka, imong karabaw, gibaligya imong kanhi, pero gikas tanong na gipatubo sa Ginoo. Nakakaon ka kalamunggay, kalubasa, kay gikan na sa tanong. Bisan pa imong baboy, ipasawa nimo starter. No? Pero karang starter gikan puras mga tanong. O ni tambok imong baboy pero starter gikan as tanong. O wa pay ulan sa Ginoo. Yun mo lampos ang ginabuhi sa mga tao sa kalibutan. Gutom kita. Sulay nga hulawon na ta diri 3 ka bulan. Likramo na ta. Tanan mga hayupan likramo. Patubuon sa Ginoo pinagi sa ulan. Nabantay kas tanong. Naog-obserbaran tong ang palaya diha. So, para ako di gisulti aron manguha mo diha. Dagko na ang palaya. So, pagtanaw ako gahapon anak naman. Ya karon anak naman. Dili karon lagi kaya Lord ga. Dili raman kaya mo budak ko isa. So ako nasabtan nga tungod sa iha pagpanalangin nga di man pud pwede nga sige nimo tanaw ng palaya. Ug para mabalan nimo nitubo pag wala. Ug sige ni mo tan-aw ang tanong di ka kabantay nga nagtubo. Pero dili nimo tan-awon karon nimo kitanaw sunod adlaw nimo tan-awa nakabantay ka nga naday pagtubo. Buhat na sa Ginoo. Power sa Ginoo. So, Windows of Heaven ay ang pag-ablihan. No? Kaya tay tubig.
Patay no. Ang tao. Dili ra kay Windows ug even ang live terminong gigamit na igsoon kung dili nagisgot siya og floodgates. Mo niyang suba, balik pag-discuss. Ang floodgates pader. Bisa mo imagine nyo ani? Dam? Dam? Kada pag suba ba niya, yalihan diri, itambulan. Mga ligo ka rin tadi ito sa babaw. Na, itambulan pala ni. Floodgates, pader. Floodgates, so, pansas bahak. No? Na ay, daghan kay tubig diri, puno ni tubig. Kunya, mula pa ang ubang tubig din, himuagas, diri paingon. Naapoy tubig diri sa ilalom, kaya naigamay mga bangag ini, naapoy tubig diri sa ilalom. Apan, aduna na siya level. May level lagi ng tubig diha nga di gud siya mulamwas. Di gud siya mulamwas diri ba? Aning isiganapin sa suba. May level ra gyud ang tubig. So karon dunay floodgates diri giali. Munang niyon sa Malakias 3 8 abot sa 12 na iminso niya diha, sulay ako. Dili magud ug sanay ang ikapulo. Ang gingon ra panggundian, sulay ako. Kay makita niyo yung ablihan ko. So iyang kuhaon ni kanina kali diri, kuhaon ni niya kung ma-practice nimo nato ang ikapulo. Nanuman, gate na siya. Nga kung dili nimo i-practice, dili po ni maabri. So kung dili ni maabri, ang mahitabo sa imong panalangin is mura raw og permanente. So may example lang ni pastor. Kana bang pag construction ka, kunya ang imong kabalo na kagpilay mong inadlaw, di pag abot og Sabado 1/8. Wala gyud sa imong mulapaw nga mo yung 2,500. Wala. Kay mo ra man ay level sa imuhang kuan. Kung dili nimo ma-practice ang ikapulo, kining tubig diring agay naatod kay panalangin. Naatay na dapat nga panalangin, apan dili siya ug sa Tagalog pa wala niya nag-apaw. Wala siya nilapaw. Dunaray mao ra gyud ang imong ginawatan. Karon kay mahal naman ang mga pag-construction, nidako-dako po. Pero maoras uban nga dinawatan ba? Sa mga kauban ng mga construction, pareho ra mong dinawatan. Dili wala nilapaw. Apan lahi kung maabri ni. Natanawa ko sa'yo, may tabok maabri ni. Bantay mo, may mahumod mo niya. So kung kuha ni, kay ma-practice nato ni, sa sulay ko, sa ablihan. So kuha ni ali, pagkuha ani, sampol diri na ni gibutang ang ali, isay may tabok sa tubig diring nagapundog daghan kayo. Mubugwak siya kusog kayo. O kaning isikanapin diri igsoon, malamwasan siya sa tubig. Umaapaw na. Lamwas na diri. Puno na ning tubig diri, tapos iya pa yung lamwasan itong mga napir ni daplin. Mga tangkong. Buat pasabot, nilapaw na sa level sa naanda ni mong panalangin. Nilapaw na sa level. So, unsa may example na ni pastor? Sa una, ang level sa iyong panalangin, sa pagtrabaho, ikaw ang mangita og trabaho. Matablaw kag pangita og trabaho. Sa una, apan sa na practice nimo ang ikapulo, ang trabaho mo'y mangita nimo. Pagtidagan ang trabaho unon, ikaw na lamay matablaw baliban. Okay? Na apaw na. Dunay sa example na igsoon. Usa ka tindirang isda. Wala siya nanikas sa kauban niyang aw sa iyang pagpamaligya og isda. Katong usa ka tiyanggihan diha, puro-puro na nanglimbong. Nanglimbong ba sa mga tao? Unya naa man na sa tiyanggi, ang butang dabar gyud sa tanay. Nga naa day timbangan sa kada tiyanggi. Nga kung mupalit ka dito sa timbangan, pwede po nimo itimbang dito sa timbangan nga sa tiyanggi gyud. Usa gyud. Ug sakto ba? So ang itabo, siya ga-practice mo sa ikapulo.
Wala siya nanikas sa iyang timbangan, wala mo siya nanikas sa Ginoo. Mo to, unang-una wala kay siya customer. Wala kay si customer bagay ulahi ba siya. Wala kay siya kanang suot o kanang usana suki. Ito ang mga tao nakasuki na. Apan nang limbong sila ilang gikuhaan og gamay sa timbangan. Dili eksakto ba? Ang mga namalit kay kabalo mo pod. Kada palit nila ibutang dito sa timbangan eksakto ba? Karon ang mga tao nakabantay nga ang iharag yung timbangan nga inigtimbang dito wala gyud labis, wa kung kulang. Insakto. Ang nahitabo igsoon, nawad-an kayo suki tong uban ng mga limbungan. Siya nga wala nang limbong sa Dios o sa tao, nagtapo ang mga customer niya. Siya mo daling mauli sa iyang pamaliyag isda. Why? Kung dili day kalimbungan sa tao o sa Dios. Kabalo ang Dios nga muhatag nimo customer. Kabalo ang Dios nga mopadali og halin sa imong negosyo. Nga naman, wala limbong. Nasayod ang Dios atong mga limbungan. Munang dili mo apaw ang atong panalangin kung nanikas ta ani. Walay promosyon nga may tabo kung manikas ta ani. Muna ang kabantay karon, dili ra ka ikaw estudyante i-promote, imong pamilya i-promote. Tawo negosyo sa panimalay, naka-promote na siya. Apan matingala ka anong karon, pastor? Wala lang nga promote ang amuha ginong kuan. Siguro sa imong pag-practice og ikapulo, gipahatan nimo gamay kay para nimo dako na. Okay? Dili pwedeng pahatan igsoon kung faithful lugas Ginoo kanang pahatan pa nimo ang 100. Ang sa uskalibo 100. Dayong mo ikapulo tuod ka pero gipahatan og gamay. 80 ra ang adto. Tuwa gyud kay gigawi gyapon 20. So dili isa tibuok. Imong gibungkag. O sa inyong dress malaki as dress J. Dal ang kanang halad tibuok ikapulo. Nabay part, doon nabay kuha. Tibuok ang inyong dress malaki as dress Jis. Nga naman, di yun maabre. Ihurot yun na o. Wala rin maabre po ni hurot. Imong pahat-pahatan. Imong pahat-pahatan. 80 sa 100. 80 ra. O di na po puto kong naabre. Di na puto kong naabre. 80 ra po. O, nag-agas to ng tubig. Apan wala nila pa, diri. Kanira, iirim yung nagasan. Munang kabantay ka, ipalanginan yung hayupan. Apan wala panalangini ang uma. O, ipalanginan ang uma. Wala po panalangini ang hayop. Dapat, hayupan, ipalanginan. Ang uma, ipalanginan. Ang negosyo, ipalanginan. Ang imong pag-eskwela, ipalanginan. Halos tanan imong kugi ang gingon dire. Bendisyonan sa Ginoo panalanginan. Pero nga ano ba pastor nga di panalangin namin uma, wala sakiton lagi mi. Kaya ang pagpanalangin sa Ginoo, dili mo ta magkahitabo na mo inana kung wala nato hati. Kung pahatan nato, munang duna ko'y parte sa uban. Sa uban natong mga lawas, sa tanong, sa hiyupan, sa imong negosyo, o sa uban pa nimo mga panginabuhian, na ay nakita nimo nga giplis diri produkto na. Sila lipay kayo sila, kami dili lagi lipay. Igatagan mo ta mi. Sige, pahatan nimo. Di wala na abri tanan. I-abri na tanan. Floodgate. No? Magragasa na isuon. Magragasa na diya mula pa. Buot pasabot ang imong dinawatan sa una. Dili lang ta na mo dapat tinawatan imong karon. Di paana lang ta na sige pero ano murag nagkauswas man nga among dinawatan pastor ana man. Kung magkauswas po rin imong hatag ini, us-us pod ang atong mga pagpanalangin sa Dios mag-us-us.
So dako kay nibinta. Dili sa balaod ni Moises ra. Kaya si Abraham nag-practice. No? Kabalo ka na si Abraham nag-practice kinsa yung pralangin na kapil. Ibaginan siya. Abraham, ibuon ko imong kaliwat sama kadaghan sa ituos kalangitan ug sama sa palas. Bye-bye. Why? Ano man na? Kaya ka-practice sa ikapulo. Di, umaapaw ang panalangin. Daghan ang kaliwat. Daghan ang kaliwat. Oh. So, karon doon na pa may laing pabor anak pastor, gawas ana. Doon na. Kita ko ba ng pabor? Huwag ko niyo. Mabasa niyo. Dua ka klases nag-anam. Dua ka klases nag-anam. Nag-anam ka dato, nag-anam ka kabut. Duha, kini bersepuluh dua ka klases nag-anam. Yung sa diri, ang tao walay pugong-pugong sa pagpanghatag, nag-anam siya o kadato. Wala lang na siya igso nagpuwil sa ikapulo. Wala. Dili na siya yung ikapulo ba na? So, apil anak. Mangyatagon ka sa mga kabus, apil anak. Ang ikapulo, apil ba na basur? Wala lagi apil. Kaya ikapulo, giulit man. Wala magagahatag. Ulit ang ikapulo. Ang imuhang, kani nag-anam og kadato sa imong gihatag kato si 90% nimo naka-offer ka. Walay pugong-pugong sa pagpanghatag. Nag-anam og kadato. Gipugnan nimo ang ikapulo, pugnan po nimo ang 90% samot. Ikaduha ka, mabilog. Mag-anam ka o kabus. Nga, kung sa may tabuhan imbis na akay mga panalangin, murag matingala kang ni us-us ang nahitabo. Imbis pa anak na unta to, sugod ang anak, uy, naaba nang nabos pa daw ni balik ng anak, hangtod yung nawala. Kay, atong kasing-kasing, mapilong gano'n. Pero sayo nga klases pagpugong. Nagpugong-pugong man ta aning ikapulo o kani kung 90%. Nagpugong-pugong ta. Okay? Ang naitabo ra mo sa ating kinabuhi. Allah, di po nimo kapunggan ang pag-us-us o pagkahagsa. Labi na sa mga nagnegosyo, di po nimo mapunggan anong i-us-us. Hagsa man po ang mga suki nimo. Okay? Ito ta, kare o. Ang taong napupuot madato Uy. galit. Dili ka masayo ng abis sa kawasan. Yawa na. Ang tawong ako nagdali nga madato. Unya na may gisumpay ano magi yaman ang gikunektar atong wa siya masayod ini abot sa ito isumpay pag-abot sa kawadon. Kay ang tawong hakog musangkot sa kawaladon. Kaya di ba ni connected yung versikulo ha o kini? Connected ra. Kung hakog ta, asa mo na Panginoon? Kawaladon. Kawalad kung paingon ang hakog. Ano man? Naasa imo hatanan man. Ang 10% na si buha. Ang 90% wa kugi mo na kwa eh. Naara sa imo hatanan. Di ang nagtabo wa kay napugas. Ihurot nimo kaon. Ang 90% kaon. 10% kaon. Wa pugas. Naay dako kay umang ipapugasan sa Ginoo. Pero wala ipugas. Hurot og kaon. Pagkahurot sa imong kaon,
Wala na yan eh. Now, kinalang din yung pugas pastor o kanin po tini. Ito pastor tiyong mamugas bagita. Ang Diyos nga maoy naghatag og dinhi nga sutas magbubugas unang man sa pag-alugasan. Naghatag ito sa inyo sa dinhi nga inyong gikinahanglan. Katubon niya kini ang makaanay ug dako ug gikan sa inyong tugang na tago. Okay? Sa ko ni pastor nga binhi magpan. Angay ba ng pariso? Murag di man ni makaon. Kasulay mo mukha binhi upan, itapad yung pinggan. Pero gini manibagan ka parang pastor, binhi upan. Ang binhi so nag-represent siya sa atong 10%, ikapulo. Ang pan nag-represent sa atong 90%. Ang binhi dili pwedeng kanon. Ang ikapulo dili pwedeng imong gawingon sa imong kaugalingon. Ang tan mo'y pwedeng kanon. Ang 90% pwede imong gastuon bisag asa. Supan. Ang Dios nga naghatag og binhi og pan. Paano binhi ang ihatag? So kanang 10% silbi binhi, di ba? Sa mga magmuma. Tipo panuoy nga gitawag panuoy. Sa ani nila sa bais, ang sa unang libutan, mag-ani ng bais, sila papa is maglain sila o para panuwig nga binhi. Kuya piliyon kung nila itong pinakadagkong puso. Muto'y binhi. Kabantay ka, iniglubo nila sa binhi. Binlan tong dapit sa ulo o sa pikas kong lubot. May kisa may nakasulay ng iglubo o binhi sa bais. Dili niyo gihurotanan sa? O basta binhi. Wala gihurot na may tinuhan ato magkaraan. Lugas katong sa tunga. Kay katong sa daplin, ukyot. Kari sa lubot. Lain mabugirot magtanawan. Lain magitsura ng lubot. Sa piyot. Pero napay lahi tinuhan ana sa karaanan nga pinlan diris lubot ug diris ulo sa tunga ray pugas. Aron nga ini tubo na ang daplin sa uma palibot dunay protection daw sa Ginoo. So wala tanan nagtuo. Munang dili nila hutdan ang binhi. Duha klase tinuana. So balik ta sa formula sa binhi. Karon, yatagan daw ta sa Dios og binhi. Tagaan pud ta niya upan. Ihatag na sa Dios ang ikapulo ug ang 90% gihatag ni muna simong kamot. Ang pangutana kining binhi ihatag niya. Unsa may papel sa binhi, imo bang kanon? Ipugas. Asa ra man kanon mga pastor o kay nabinta. Ilong na. Kanang nabinta. Kana 90%. Ilong na. Biyawon pula na pulungan na. Ilong na nabinta. So binhi, kabantay ba ka sa binhi unsay power niya? Dunay power ang binhi. Kung diris malakyas prestige na ay power tong floodgates sa tubang kakali, kung dunay power to kung maabli, kani kung binhi, dunay po say power. Now, usa ka mo binhi. Paghimo na siya og harvest na ka, dunay mais nga duha puso. O, sa kabuk pinhi ha? Duha kabuk puso. O, for example, usara kabuk puso. Doon na ba'y power ang binhi? Oo. Usara kabuk pasi ha? Ang resulta, usa kabuk puso. Sa usa kabuk puso, pila na ba'y kabuk pasi? Pwede na pagadaghana. Dili na nimo maihap. Bot pasabot, ang binhi dahil igsuon, ang ikapulo dahil kung imo dahil sa itanong, kilo ang iyang resulta. That's why niingon siya diris malakyas 3G. Sulay ko ninyo. Isa sulay ko ninyo. Kay makita ninyo ang ablihan kong tabuanan sa langit.
o igabubo ko sa madagayaon gayon. Niyon ba siya nga igabubo ko ang kadagaya? Madagayaon gayon. Pilok-pilok ang pulong anang gamit. That's why ang usa ka bukpasi, balusan ka sa Dios og puso. No? Karon wa ka ni pugas na pa puso. Ngay balos ang Dios. Tandaan kung magpaabot kag puso, na imo mangikaon apil sa pan. Imo mangigaling ng dinhi, apil man imo kaon diri sa binta. So wala na pugas. What if padaghanon sa Dios ang imong binhi? Kaya mo man giingon ni Korinto, tagaan pa jud kag daghan pa yung binhi. Sa dema practice nimo ni pa-increasean nimo. Pa-increasean na po nimo hatag kay anuman, pa-increasean man po niya ang imuhang maabot sa imong ginabuhi mga panalangin. So magka-increase, magkadaghan imong binhi. No? Sa una imong binhi is 10 pa sa 100. Karon ipatilaw na kas Ginoo 10 bill. O di nakabinhi na kag 1,000. Binhi 1,000. Then inigtanong mo ana, dako man kayo ang parasan sa Dios. Ako rin ang pugsan ng parasan sa Diyos, Pastor o Jis. Puro kong pili. Iki man. Ako gamito ni palitisda rin. Lain. Dagko kayo pulugsan ni Soho. Dako nang tak kayo hawat. Kunya, gamay raman kayo ang pugas. Di pahatan kayo ni mga bini. Ang itabo, sagbot ang itubo. Ibis binhi ang ipatanong diya kay hawa na mga sagbot ang itubo. Sabi ya pulis pastor muali makaibot man gyud ko basta sagbot maibot man gyud. Mo ni formula sa ikapulo isuon gitagatag gini. Mo ni sa formula. Matud pa sa usa ka Chinese nga kasinati hini. Dili daw palakan si Dios. Iyon siya kung naghatag ko kutsara, kinutsara ba? Palaman, hindi tapo sa Ginoo. Kay pasig god puso. So kutsara, pala. Kinabot siya. Kinabo ang akong gihatag sa Dios. Draman. Dram. No? Saan mo kung diagram ng hatag? Saan may katumbas araw? Swimming pool? So, tunay pamahagi ang Diyos sa atong kinabuhi nga mahimutang managayaw. Usay ngayon sa John chapter 10 verse 10, miyan niyang kawatan, aron pagpangawat, paglaglag, paguba, pagpatay. Apan miyan niya ako aron makabaton kamo kinabuhi madagayaon. Kanang pagtipig niyo si ikapulo, pagkawat na ni Satanas. Yan naman. Kaya kung yung tipigan ni ikapulo, dili maabri ang tambuanan sa langit. So, gikawatan ka. Ikaw, ako, gikawatan ta. Yan naman. Gi-instructan mo ta sita kayo. Usik. Kausik, 3 kilong isda. Yung ibaylo na pag-uli dito. Usik. Pero, mas labaw ang usik kanang imong giusikan. Mas labaw ang usik kanang imong giusikan kaya wala nimong giuli. So, muna ikawat ni Satanas. So, kana na yung pagtipig, sama na yung nagkaabit ta ni Satanas. Ano man, tikasan si Satanas, ang malakas 3 o dili tikasan. So, malisod kayo magtapat ng Satanas. Astras. El kapad. Kaabit kadalo. Kasan kayo ka imong giguba, kung kinabuhi, ipag imong kawatan, i-destroy pag imong pamilya. Ako ang kinabuhi upang i-destroy. Pero miyan ni Jesus aron makabaton ta, ma-restore ta sa kinabuhi madagaya. Malakias 3:6. Pag matino man diba? Muna sige tagawin na. Okay? So karon, kamo ang unahog panalangin sa Dios, dili sa pastor.
Mada si pastor nga una kag padalangin nga kamo nang trabaho. Kamoy una kag padalangin sa Ginoo. Apan ang gingon sa Ginoo sa diyang panalanginan namo. Timan ini. Okay, ato ipabasa last. Deuteronomio Romeo 8 verse 11 o 14. Ayaw gayon ninyo kalimti ang Ginoo nga inyong Dios. Tumana gayod ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko karon kaninyo. Kung makakaon na kamo o mga buso nasa mga makahimo na kamo matahong nga mga makahimo na kamo mga matahong mga balay nagpuyo na niini do ang inyo kahayupan o mga plata o pulaw o ang tanan ninyong kaptangan madaghan na ayaw yun kamo pagpagarbo ayaw kalimti ang Ginoo ug ang inyong Dios nga mao nagkuha kaninyo gikan sa iyo diin naulipon kamo Okay. So sa dihang panalanginan na ta instruksyonan ang Israelita, ayaw kamo pagpagarbo. Ayaw kamo pagpagarbo ug ayaw kalimti ang Ginoo nga maoy ka panalangin ninyo. So unsa kung bayan nga makalimtan nato siya? Ikapulo. Taon sa man tong tawo nga 100 million. Yeah, malimot naman 16 million. Ayaw na ng pulong nga pastor maglain na ron. Nalimtan ang Ginoo nga maoy ka panalangin. No, munindot na itong balay. Jadi si pamili. O, mga batanon. Kabalong ang Diyos nga ang iyong future na aga sa gubang mga ni. Sa gubang mga nang maanindot nga manimalay kami. Dunay ganda mga Diyos na tagusa nato. Nanindot ta tayo kag balay. Orang uban nakakuha na og kumpanya. O nakapatukod na siya o tulok andana nga building. So mahuna-unahan mo gihapon na itong Ginoo. Lord, murag kapoy naman ginaog tulok andana. Kapuya naman. Tulok andana nga kapoy na. Hindi naman itong simbahan. So, mga puso. Hindi ka nagkakataong dalibay na may mulimtan na rin mong Ginoo. Ayok, lata, mudaghan na ba? Insa, mudaghan na. Basin niyang malimtan na nato ang Ginoo. Na maulgay nagkapanalangin nato. So, ikapulo, sagrado. Sagrado ang ikapulo. Kung asa may dapat paingon pastor, ikaw rin magpili. Duhay mo pilihan. Iagi ni Templo, pareho sa Malakias 3:6. Aron dunay pagkaon dito. O i-treat mo sa parehas kang Abraham nga Melkisedek. May binulong niya Melkisedek. So, i-treat ta. Duhara ka pagis paghatag sa pag-ulit sa mga pulo. Sa alagad sa Ginoo o dito street lang niyagi para maampuan. Ato sa alagad sa Ginoo maampuan sa gihapon. Okay. So mora ang topic sa tayo sa ikapulo. Ya. Doon sa kaputol sa mga istorya. Hindi mo istorya. Ina nang usa ka member simbahan. Nakadaog luto ba? Itong member simbahan nakadaog luto. Kaya wala pa niya nabiyahe ni Panugal ba? Nakadaog magluto. Iya pag yung daog is
100 million ang daog niya sa luto. Karon, ga problema ang pamilya sa ni daog. Kay katong amahan man, ni daog. Ga problema ang pamilya kay kuluyapan. Kung malapiyag kalipay itong amahan nila, kuluyapan. Tabang-tabangon ba o masublaan o kalipay? Hindi ko yung kayo kay 100 million. Di, ang hitabo, wala nila pabala ang ilang amahan. Wala nila pabala. Ngayon sila tampag sa pastor. Doon sila sa pastor. Pastor, sa akong dugoy na mga nakadaog, tapos papa 100 million. Yung pastor ang problema kay kini siya, dali kayo makuyapan. Di ako mamatay ra siya ani ba 100 million. Kiling babalaan niya. Sige, sige sis, ay problema na. Ato ampuan sana. Isa na ampuan niya ating insuon. So, ampuan, pastor. Para yung dili siya dala sa iyang emosyon. Dahil pag makampo, yun ang pastor, Brad. Ako isulti ni mo. Panlitan, Brad. Tagaan kasi Ginoo o 5 mil. Kung saan ba imong buhaton ng kwartaha? Yun tong tagaan ko sa Ginoo pastor 5 mil. Ako na siya konsumo. Balik ko bukas. Sultan. Gamay mana pastor. Ya, kung tagaan ka Brad o 50 mil, dako ay. 50 mil. Dako na pastor. O manaag ko na ihatag na sa Ginoo. Ako kang tagaan anak pastor o piring. Hatag ko nimo piring anak. O unsa po imuhang needs pastor, mahatod ra ko dito sa inyo ang pastoris. Okay? So bakit Brad maabot o 500,000? Dako na. 500,000. Okay, dako na pastor. Pwede naman ko magtuko na ang kuan. Kanang sari-saris to. Para sa bultay to. Okay. Ako 1 million Brad. Madawat ka. Okay, asam na iba ng bata to. Kulang naman ko. Asam ang kuha ng mga kuha. Pero ihatag na store ay daghan kung matabangan sa pobre na ito mga kaigsuunan simbahan. Simbahan dito siya. Daghan kung matabangan ng mga pobre. Wala itong mga kauban. 100 million. Okay? So yun ang pastor. What if Brad? Plus, kadawat ka 100 million ba? 100 million. Di mo naman ito yung daw, di ba? What if makadawat ka 100 million? So nauna sa tao na murag ako marong patad. Mumuroy akong dalag ko. Di nakaana ang kuwan? Nakahuna-huna na ang kuwan? Ang tao? Isa nga, kung ihatag sa Ginoo pastor, ang 100 million, surtiyon yun, kasi kato na akong ipatad, surtiyon yun, akong ihatag ng pastor, pero diba, kuluyapan ng itong anak, akong ihatag ng mga ikapulo, anak. Ang pastor, isuon wala ka ginawa. Ang pastor ay wala kang ginawa. Ang pastor ay nakuyapan. Muna ngayon lang mapanabi ini igsoon kaya makuyapan ako. Sige, so this is our topic sa ikapulo. Sumara po sa ato ang topic karon. Ikapulo man nga session. So duha na lang na session. Ano puli ang Dios, may nagapalangin naghatag natong binhi. Kani pulong karon binhi gyapon ni spiritual na binhi. Kung gitamnan ta aron na kita pod mananong pod sa gihatag nga binhi nga mga panalangin nato. So God bless the DC family.